Siguro sa Malacañang nga ipadayon matud pa ang investigasyon batok sa bisan kinsang opisyal sa gobyerno nga lakip na ang mga membro sa gabinete nga nalambigit sa korupsyon sa 2025 national budget. Kung doon ay igong ebidensya sumala pa ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Gisulti ni Castro nga tinaw ang pahayag sa Pangulo nga bisan kinsa pa ang malambigit sa korupsyon kinahanglang manubag. Dugang paniini nga naa sa investigating bodies sama sa Office of the Ombudsman o ga Department of Justice ang paghikay sa mga reklamo o ebidensya. Dugang pa ni Castro nga si bisan kinsa nga adunay igong ebidensya mahimong mo sumiter niini nga to sa ICI o direktang mopasaka og kaso sa Ombudsman o DOJ. Ang pahayag ni Castro nunot kini sa pahayag ni Senador Panfilo Lacson nga adunay 5 ka mga miyembro sa gabinete nga giingong adunay binilyon ka pesos nga kantidad nga gitawag niyang allocables sa nasudnong budget karong tuiga base sa gitawag nga Cabral Files. Matud pa ni Lacson ang listahan giingong naglakip sa usa ka giilalang sa inisyal nga ES o kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan. Iklaro ni Castro nga dili mo kumpirma ang mga pasangil hangtod nga adunay formal nga resulta sa investigasyon. Matud niya, gikinahanglan moagi sila sa saktong proseso sa verification sa mga otoridad. Dugang pa niya nga respetohon sa Malacañang ang kagawasan sa Ombudsman o DOJ o dili kini manghilabot sa nagpadayong investigasyon. Samtang hugot nga gipanghimakak ni kanhi Executive Secretary Lucas Bersamin nga aduna siya'y budget insertion sa 2025 national budget. Express, balita sa buntag. Express, balita sa buntag.